De Marie, nabiti pag unga silingan ay. Ha? Kitsa man? Si John. Asa man nagpuyo? Nades ubos ay sa lola. Ako niya kang itila-ila day ha. Kay friend man mi. Day, mao niya akong giingon nimo nga bag-o na tong silingan. Si John. John, si Marie. Hi, Marie. Hello? Asa naman si Dayjan, uy? Ay, mauna na lang ko niya uli, uy. Hi, Marie. Uy, hala, Jan, ikaw mo ko din eh. Ngano niya magka din eh? Di bali na ko din eskwela rod. Niyala ko sa inyo eskwelahan. Oh, Bupa uli ka? oo. Nangita lagi ko ni Jan kay mamauli na mi. Ah, basig na pati gibuhat. Kita na lang dungan. Ha? Dungan na lang tag-uli. Total, doon naman tagbay. Oh, oh sige. Uy, babay. Nalagi na kakita ninyo ang nakuyo po ni John. Nga na dik magkuyog, ha? Hala no. Ba sino magka-develop pa mo ha? Sobo ko diha, uy. Dautan kayo mo ginahuna, uy. Silingan ba yan na nato? Kita man unta to ang magkuyog. Unyang saon, dugay makaayo ka. Na ako'y gibuhat, uy. Maon na. Baong ayaw mo paghunahuna og dautan kay ato ra ng friend. Uy, Marie. Di pa ka mabauli? Ngano mo pa uli man ko nga napamantay klase sa usa ka subject? Nang buntot klase ito. Ha? Ngano man? Huwag mo nang usa na to ka, teacher. Oh, mao ba? Ha, sige. Mapauli na lang ko eh. Pinaghan pa sa pagbuhaton sa amo. Ay, uya naglakaw eh. Ay, mapahaway sa kadini lang sa kahoy. Apoy man. Agday! Kisa ka naglabay na ko ba to? Ay, sorry ha, sorry. Gamay lang ko. Oh, ikaw mo ka din na dyan. Sorry ha. Nga naglabay mo ko ni mo ba to? Ang komedya raman to na ako, bud. Ang naigo hinuon ka. Sakit trabaho? Sakit eh. Asa man di kay akong hadkan. Unsa? Ah. Ayaw na lang. Ayaw na lang kay wa na magsakit. Abi na kong sakit eh. Akong takang hadkan. Oh. Nganong nauli na day ka? Wala may klase oy. Ikaw, anong nauli naman sa ko? Wa man sa may klase. Kaparehas eh ta. Murag ituyo ni sa panahon da. Naunsa ka? Ituyo ni sa panahon nga, wala klase. Aron, masulti na ko niyong akong feelings. Oh. John. Unsay feelings, uy? Masulti lang ko niyo ha. Wala nagmasupo pa na ako eh. Marie, I love you. Oh. Sa una John. na gyud nga, nakagusto ko nimo. Pero karon pa ko nakahigay ng sulti ini. May chance ka ako nimo. Ako panahon na unaon, John. Sure, uy. Lagi, day. Nanguyab si John ako. Nadaan pag yun ko nga nagagusto na si Johnny mo. Unya, ano mo ang kuna ni mo sugta? Ako pang yun na day, uy. Kung angay ba na ako siyang sugton? Jesus, at atik sa kada. Nahibaw ko, oy, naibog sab ka ni John. Day, Jen. Maklaro mo mangkod. Nga, nakagusto sad ka niya. Marie, kumusta naman akong gingon nimo? Ha? Taon-taon na magud ko nga nanguyab nimo pero kung naluoy na ako eh. Sulta na ako, Marie. Unya kung sugton ti ka. Dili ko nimo binuangan. Dili ko nimo pasakitan. Promise na ko, Marie. Promise na ko nimo. Basta, sultan lagi ko nimo. Di lagi ko mulingi og lain oy. Ikaw ra gyud, di ta kapasakitan. Basta ha, O lagi. basi manguyab kaglain. Hindi gina may tabo no kay love ta kay ka. Nya, unsa man? Iyak na ta, ha?
Sige na lang, uy. Oh, ha? Oh, Jan. Uyab na ta. Yes! Salamat, Mari. Uy, I love you. uy, ayaw ko gaksa. Uy, Ah. kita to, Papa. Sorry, nalipay lang ko nga. Imo na... Daday mo anang dyan, Mare. Oh, ma. Oh, okay ra ko anong nag-uyab-uyab ka kay natural raman na. Pero ayaw biya di pasag din ang imong pag-eskwela, ha? Oh, ma. Day, daghan pa yung nasuya niyo din sa atong school. Ha? Nga naman, Day. Ang sweet man kaay mo ni John, ini pa mauli. Hoy, kamugid ha? Wagid mo lingaw, no? Kami na gid inyong gibantayan. Bitaw, Day, uy. Swerte kay ka nga nakauyab ni John ay kay pinangga kay kaniya. Ay, makasana all na lang taani. 5 na dayta kabuwan. Maog yun. Mura nagwa. Salamat kay Jan, ha? Ha? Saon sa man? Nga pinangga ko nimo. Nga wa magbinuang nako. Love ta kay Mari. Maong di gina mahitabo nga magbinuang ko nimo. Salamat, Jan. Jan, mama ulit na ta na. Ha? Una lang, Mari. Ha? Nga naman? Dapat ko'y project nga buhaton. Nagbuhat ko sa kong kauban. Aw, mao ba? Una na lang uli, ha? Dili na sa kabukigdungan ako pauli. Dili, Mari. Asa naman sa DA ka? Magduwa mig basketball. Maong una na lang, ha? Na, dili gina nimo mahimungpog nga ng imong uyab anak, Day. Kinahanglan nga hatagan sa nimo sa og time para sa mga barkada, uy. Lagi, Day. Unyon sa man, mupauli na lang ka. Oo, Day, Jen. Mapauli na lang ko. Ata na, mamauli na ta. Unya ra ko, Day, uy. Kapoy pa mapauli og sayo, uy. Manuri pa mi sa akong mga amiga. Oo. Sige, Day. Una lang ko nimo. Naunsa naman ni si John. Mura naman ni siya nausap. Dagka naman kayo pasagi. Ugma, wa may klase. Ako siya tuon sa ila. Makigpanuroy ko niya. Ha? Manuroy? O, Jan. Wa man tay klase. Manuroy unta ta. Nakoy paliton unya, mahapit na lang sa tagpanuroy. Ay, ikaw lang, Mari. Ay, kikikapoy mo ko. Sa sunod na lang, ha? Oh, sige. Ni anak akong gikinahanglan. Paulit na lang ko eh. Laay man kayong isuroy ng way kauban. Kanus apa man kain tao ni matarong ang among dan. Aron sudlan na nagsakyanan. Bisag motor lang unta. Aron dili na mi maglakaw. Si John na nagikot sa putol na kape. Upay kauban si Papa. Huwag yan ikiyakan. Si John ang iyang kuyog. John! Day, Marie. O, dapat ipasabutan niya ako nakita, ha? Kuan, Day. Sorry, Mari, pero uyab naman ni Jen. Kinuha. Pasaylo ako, Day. Traitor ka, Jen. Ganang imo man gibuhat na ko, Jen. Giisip naman utak ka na kong igsuot, pero ganang imo man kong gitraitoran, ha? Nga nahibaw ka man utak ka, uyab na ako si Jen. Marie, pasaylo ako. Ang tinuod, sa una pa ko nakagusto ni John. Pero, diha man siya nanguyab ni mo. Kinuha. Huwag niya pag-ulang. Nanguyab siya na ako. Mong ako nalang gisubot. Ang mga salbahis mo. Pasaylo alam ko, Mari. Nawaan ang akong gugmarian mo. Kung si Jen na karon, ang akong gigugma. Maudi ay. Maudi ka dagang kagpasagil dyan. Dili na ganit ka magkikuyog na ko kay si Jen na rin ang imong ikabuangan.
Pasaylo ala ko, Mari. Makakon ka dyan. Paingon-ingon ka pa nga dili ka magitaglain. Nga dili ko di mo pasakitan kay love ko di mo. Pero nangita lagi hapon kag lain. Makakon ka dyan. Makakon ka. Ako lang ang mahal mo, di ba't magsumpaan, habang buhay tayo lang. Sakit kayo ang gibuhat ni Jana ko. Kaya ako pag yung suod nga higala ang yung gipuli na ko. Og nang labay ang pila ka buwan, nang larga silang duha sa Cebu ug dito na nagtipon. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. No kita mga higalan, kaagin ni Marie nga taka nasunggang la libertad ni Cristo Oriental. Uban sa awit nga iyang kita ngayo, awit nga ni Ulaan, sinungaling ka pala. Sinungaling